fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, in punto alas 6 na sa buntag. Sa uluhang tudling sa itong mga balita, una sa top story office of the Vice President, gipasidunggan ang mga veterans sa World War II. Sa balitang lokal, at Councilor Alaga, nagpaklaro nga walay vote buying nga nahitabo. Balitang nasyonal, gikaingong convoy ni PNP Chief Marbil, gibabagan sa mga traffic enforcer. Sa balitang internasyonal, Pope Francis, ana sa maayo nga kahimtang sa iya nga pagpatambal sumala sa Holy See Press Office. Sa balitang espesyal, 19 ka mga cocaine capsules nga gitago sa gisuot nga wig sa usay ka lalaki. Uy, sikop sa mga otoridad. Sa balitang negosyo, 1,300 kadiwa stores, target nga matukod sa nasod ay pangmahuman ang termino ni PBBM. Sa balitang paugdat sa kusog kanhi world #1 sa tennis nga si Venus Williams, may atras sa pagdula sa BNP Paribas Open sa Indian Wells. Sa showbiz balita, American singer nga si John Legend, may depensa sa iyang kaugalingon na labot sa iya nga gipahigayong concert sa Rwanda. Mga kabombo, ano yan ang pagatod kaninyo sa Bombo News and Views Morning Edition. Ano kita karon nga Miyerkules, petsa 26 na sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Ang inyong mga tigbalita kini si Bombo Levi de Leon. Ug kiniusab si Bombo Prince Pandiling, maayong buntag. O karon detalye na sa itong mga balita. Una sa top story. May pambit sa office o gipambit nining Office of the Vice President ang ila usab nga tribute ngadto sa mga veterans sa ikaduhang gubat sa kalibutan o ang World War II gikan sa Davao City. Ni adto Pebrero 22 kini. Sa Facebook post sa OVP karong Martes lamang o kaghapong adlaw Pebrero 25 dugan sa paghandom sa ika-39 nga anibersaryo sa EDSA People's Power Revolution, gipaambit sa buhatan ang ilang pagpasidungog sa mga veterano sa gubat uban sa City Government of Davao alang sa 80th Manila Liberation Anniversary sa Manila American Cemetery and Memorial dinhi sa may Taguig City. Gikataho nga gihatagan sila sa United States Congressional Gold Medal isip pag-ina sa ilang pagkabayani. 4 minutos na kalabay sa alas 6 sa buntag, detalye sa itong balitang lokal. Gipaklaro ni Councilor Nonoy Alag nga dili vote buying ang natigayong issue may kanabutan sa pagpanghatag niini o gayuda kauban ng DSWD kanadtong Pebrero 23. Sumala pa sa konsehal nga wala gipanag-iyahan sa kampo niini ang maong mga ayuda apan mi-assist lamang kini sa gikaingong buhatan gumikan kuwang sila sa mga katawan. Kaya namduman nga kaniadtong nakalabay adlaw nang hasimatud pa si Kapitan Edwin Fiel sa may Barangay Bantol, Marilog District gumikan ang maong pagpanghatag og ayuda sa DSWD kauban ang gikaingong konsehal nga nagresulta inoon sa traffic sa gikaingong dapit. Sumala pa niini nga tinuod nga may hatag siya og letter ang kining kampo ni Alag kaniadtong Pebrero 8. Apan gipay gayon ang maong kalihukan kaniadtong Pebrero 23 na. Gumikan advance gayud matud pa ang ilang pagpahibalo. Facilitate sila. Dili gipasa sa amo. Dili may kahikap, dili may kahilabot. Wala. Dili gali may magkaarsa na. Kami gid mismo muhatag sa tao direkta. Igo kami nagpahalo na ana. Tabang may sa DSWD. Ulang sila ang tao. So, pila na ba nang sa pila ang budget na ialat ato na pagkita ni dito sa mga tao? Pila ang budget sa panghatag. Sa isa ka pa? Sa isang president? Makato yun, naami at yung budget 1,200 to put. Ang serve na mo is almost 500 lang. Tungod kay Gibara ni Kapitan. Samtang sa laing bahin, gilimod usab ni Alag ang pamahayag ni Kapitan Fiel nga walay proper communication rason nga wala sila pagamita sa gym sa maong barangay hinungdan nga gipaygayon na lamang niini ang kalihukan sa usa ka pribadong dapit. Sa pa sa konsehal nga ang pagpangasi matud pa ni Kap Fiel sa ilaha nagahulagway lamang nga wala kini respeto
gumikan una na nila nga girespeto ang desisyon sa kapitan nga dili ipagamit ang covered court ni aron nga manghatag og ayuda sa pikas bahin usab kay namdumang midepensa kining si Capfiel nga siya ang wala girespeto sa kampo ni Alag. Gani matud pa ni Alag nga wala may contact pa niini kanila ang kapitan o ang pagdumili niining ipagamit ang covered court sa barangay ang usa matud pa kamatang sa politika. Wala usab matud pa problema niini kung buot nga makikistorya sa kapitan si naisgutang city councilor aron usab nga masulbad ang maong issue. Samtang sa lingbahin nakaplagang putolang kamot og nakabsan sa kinabuhi ang usa ka lalaki nga gituoha nga gikaon sa usa ka makina sa junk shop sa Purok 13 Urbana, Barangay Bato, Turila ning Dakbayan sa Davao sa nakalabay nga adlaw. Giilang si Joey ang naasoy nga biktima, usa ka 25 anyos sa lalaki. Dunay kaipon og usa ka machine operator og lumulupi usab sa gikaingong dapit. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, miabot ang biktima sa gikaingong nga junk shop og nakigstorya sa lalaking pag-umangko niini nga si alias Andy usab ay kini nga migawas aron mo kaon. Sumala ni Andy human sa 20 minutos ang nakalabay og mipauli kini sa maong junk shop. Natingala kini nga adunay nag-andar nga hydraulic cutting machine sa dihang wala na nag-operate ang maong shop sulod na sa pipila ka mga bulan. Nakuratan ang maong pag-umangko na sa biktima diin nakaplaga na lamang niini nga naligo na sa kagaling dugo si Joey tapad sa gikaingong nga makina. Giliyon nga nangayog tabang si Andy Oga gipasayod ang kaipon sa maong biktima. Dugang niini gikabutyag usab sa kaipon nga kapila na nga misaysay ang maong biktima nga wala kini pulos gumikan, wala kini trabaho. Subay usab sa kapulisan nga wala natigyo nga foul play sa maong insidente. Apanan ingon pa nagmalaumon usab ang pamilya niini nga masayran ang tinuod nga panghitabo. Sa pikas bahin, ginatutukan karon sa Persons with Disabilities Affairs Office ang kampanya batok peking mga PWD IDs dinhi sa Dakbayan. Sumala pa ni Attorney Redendo Martinez, ang head sa PDAW, nga ginakumpiskahan o ginapakusga ni karon ang ilaw usab nga regulasyon sa pagmugda sa PWD ID. Aron nga malikayan kining paggamit sa dili mga kwalipikado, ingon man ang pagpangilad ngadto sa mga establishmento nga daan ang gireklamo sa pipila ka mga establishment owners dinhi sa Dakbayan. Hinuon gipasalig niining padayon ang ilang pakigtambayayong sa uban pang mga ahensya sa tumong nga maundang na kining maong kalihukan og masigurong matod gato sa tanang mga PWD sa Dakbayan ang serbisyo nga angay lamang ato kanila aron nga matagamtaman. Ning kasamtangan na ni Guro usab ang maong opisyal nga mas palapdan pa ang tanang programa alang sa tanang PWDs dinhi sa syudad. Aron usab nga sila ang matabangan. Pangunahan sa City Transport and Traffic Management Office ang ipahigayong Public Utility Vehicle Seminar karong semanaha. Sumala pa ni retired Colonel Dionisio Abude nga kini ang seminar alang sa tang mga PUV drivers nga mukuha og PUV ID. Gani tumong niini mao nga mahatagan og kahibalo og mas mapasabot usab sa mga drivers ang mga balaod og mandato nga angay niining tumanon mataglawig sa kadalanan. Dugang pa niini nga kini usa sa ilahang mga lakang og mga requirements sa paglukat og PUV ID aron nga mas sigurong walay mga drivers ang makalapas sa balaod at trapiko. Ingon man na malikayan ang mga disgrasya sa kadalanan. Gipainomduman usab niini ang tanang nga musalmot nga mudangop lamang sa ilahang opisina nga nahimutang diha sa Elias B. Lopez Street Corner, Patnubaya Street, SIR Matina og daloon lamang ang ilahang original na driver's license. Samtang mas gipalapdan karon sa Davao City Fire District ang mga programa alang sa paglikay sa sunog dinhi sa Dakbayan. Dungan kini sa malabot nga selebrasyon sa Fire Prevention Month sa bulan sa Marso. Sumala pa ni Fire Senior Inspector Shaira E. Borja, ang Chief Intelligence and Investigation Section, nga base sa talaan sa buhatan, miabot na og 99 ka mga kaso sa sunog. Ang natigayon nagikan lamang Enero hangtod Pebrero 19. Diin sagad niini ang non-structural sama na lamang sa grass fire, vehicle fire o uban pa. Sumala pa sa opisyal, bisan pa man ubos kini kung itandi sa 112 ka mga fire cases sa samang panahon sa nakalabing tuig. Gikabalak-an sa opisyal ang posible pang pagtaas sa ihap niini, hilabi pa nga ana pa lamang sa bulan sa Enero ug Pebrero. Subay niini, gipakusgan o gipaligon pa sa buhatan ang Oplan Ligtas sa
pamayanan o ang pagbisita sa mga kabalayan aron sa pag-akses sa mga kable sa kuryente. Kalakip na niini ang programang Four Square Roadshow aron nga matudloan ang mga kabataan sa mga agayang buhaton panahon sa emerhensya. Sa karon, giawag sa opisyal ang kooperasyon sa katawan aron nga malikayan na ang panayang pagtaas sa kaso karong panahon na. Dugang detalyes sa balitang lokala. Ang ulang usa ka drug pusher sa Malita, Davao Occidental kaniadtong nakalabing adlaw, human nga misukol sa kapulisan diin nakaangkon kini og samad pinusilanas sa dughan. Gikataho sa kapulisan nga napalitan og illegal nga droga sa usa ka bypass operation kini diin mibunot usab kini og .38 nga revolver. Hinungdan na nga neutralize kini sa otoridad. Gilayon kini nga gibitbit sa balay tambalan human nga nakaangkon sa giingon nga samad pinusilan ug ana karon na sa stable nga kahintang. Narecover sab sa kapulisan ang 5 ka hit sealed transparent plastic sachet nga dunay gituohang sulod nga shabu. Baybas naman og usa ka .38 nga revolver gikan sa suspetsado. Sa karon naa sa kwerpo sa kapulisan ang suspect ug atubangon na niini ang kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 10591 o illegal possession of firearms and ammunition. Sa pikas bahin, naangko og kining kagawasan ang 111 ka mga agrarian reforms beneficiaries kun ARBs sa may naay Cavite. Gumikan kini sa dugay na nilang mga nakagkulgot nga mga amortisasyon sa mga umahan nga gipangapod-apod na kanila ilawom sa Comprehensive Agrarian Reform Program kun CARP kadtong Pebrero 21 ning tuiga. Kini mo'y paagi usab sa gihimong paggarantiya na sa buhatan sa Department of Agrarian Reform kun DAR sa ilang mga utang. Gikanayon pa ni Provincial Agrarian Reform Program Officer nga si James Arthur Dubongco nga matag-usa sa 111 ka mga ARBs mo'y makadawat og Certificate of Condonation with release of mortgages. Diin, pag matuod lamang kini nga gipapas na ang dugay niining mga nakakulgot nila nga mga utang nga dunay kinitibuk ang kantidad nga mobalor sa 19 million pesos o gaduna pa ilaing 965,293 pesos. Samtang sa bahin ng daghang residente sa ikaduhang distrito sa Davao City ang nagpahayag sa ilang dakong pasalamat human makadawat og prosthetics pinaagi sa gamot program ni Javi Garcia Campos. Ubay-ubay na ka mga benepisyaryo sab ang nahatagan og prosthetics o prosthetic leg pinaagi sa programa. Nga dako nga ang natabang sa ilang pagbalik sa normal nga paglihok o pagkaaktibo sa ilang adlaw-adlaw nga mga buluhaton. Nagpadayon gihapon ang pagpanghatag og prosthetics alang sa mga residente sa Distrito 2. Aron maka-avail sa programa, gidasig ang taga Distrito 2 nga muadto sa buhatan ni Javi Garcia Campos sa Bahada, Davao City. Ang gamot program naghatag dili lamang og prosthetics apan naglaki usab kini sa assistance alang sa prosthetics devices, wheelchair, hospital bills, medical expenses, burial assistance ug uban pa nga mga medical needs. 14 minutos na kalabay sila sa isa buntag natalya na sa mga balitang nasyonal. Gibabagan ang ikaingong convoy ni PNP Chief Romel Francisco Marbil. Gumikan wala sumala pa kini saktong pagpahibalo o koordinasyon aron nga mulatas sa EDSA busway nga bahin sa Ortigas Station northbound carousel kagahapon adlaw alas 6 ang takna sa gabi. Subay sa kuha sa video sa Team Golf makita niini ang motorsiklo sa HPG ug duha pa ka SUV. Sa mga video, madugog usab nga nakiglalis ang usa sa mga convoy ug miyembro sa Highway Patrol Group ngadto sa usa ka tauan nasa convoy. Samtang nagapasabot kini sa pagsupak sa mga nahisgutan. Pakyas usab nga natikitan ang SUVs. Gumikan kalit kining nagpaturatoy palayo sa mga lugar. Gumikan usab dunay emergency sumala pa sa Campo Crame. Pipila ka minuto ang milabay. Mibalik ang usa ka Fortuner o gitikitan. Apan nasayran kini nga lahi na ang mausakyanan gikan sa giharang sa mga giharang nga convoy.
Sa pagkakaroon, wala pa'y pagpaklaro gikan sa kampo sa PNP chief. May kalabutan sa maong panghitabo. Samtang sa laing bahin ni mius-us ngadto sa 7 ka milyon ka hektarya ang kalasangan sa Pilipinas base sa pinakaulahing report gikan sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR. Wala pa kini sa katunga sa kapin sa 15 milyon nga hektarya sa kalasangan sa nasud. Ang Pilipinas adunay kinatibuk-an nga 30 milyon ka hektarya nga yuta o ang katunga niini kaniadtong giklasipikara nga mga yuta sa kalasangan. Matod pa ni Environment Secretary Maria Antonio Yulo Loizaga, ang tibuok kalibutan apektado sa climate change, pagkawala sa biodiversity o polusyon o ang kalasangan sa Pilipinas dili immune niini. Gawas sa kalasangan apektado sab ang pangisda og tubig sa nasud tungod sa sobrang pagkawala sa bagang kalasangan sa nasud. Naningkamot karon ng ahensya aron madugangan ang 7 ka milyon ka hektarya nga yuta sa kalasangan ngadto sa 10 ka milyon ka hektarya. Gipasabotan ni Loizaga nga sa miaging tuig ang ahensya nakahimo sa pagmapa sa 1.2 milyon ka hektarya nga yuta nga ablihan na sa nagkadaiya nga People's Organization sa nga mutaba nga sa reforestation project niini. Nang hinauto sab ang kalihim mga madugangan na pakiniog laing 3 ka milyon ka hektarya nga ang tanan ipaubos usab sa reforestation sa tuig 2028. Sa pikas bahin, magatubang gihapon sa deportation crackdown ang mga undocumented Filipino immigrants sa Estados Unidos sa administrasyong Trump batok sa mga illegal nga imigrante. Matod pa ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Romualdez, ubay-ubay na nga mga bagong niabot nga mga Filipino ang nakanawat og apiso nga sila ipa-deport pabalik sa Pilipinas. Bisan kung dili pa sigurado ang ginaganon sa mga apektadong individual, kadaghanan kanila gikataho nga naa sa estado nga adunay dagka mga komunidad nga mga Pinoy sama na lamang sa California, New York ug New Jersey. Hinungdan nga giawhag ni Romualdez o ang kining tuwa dito sa Estados Unidos nga may representante sa mga kababayan ang mga apektadong Pilipino kasamtangang nagpuyo sa US sa pagpangita og mga legal nga paagi aron na sila ang magpabilin sa maong nasod. Kaya namduman nga kining crackdown subay kini sa mga taho kaniadtong Enero 24 pa nga dunay mga undocumented Filipinos nga nalambigit sa mga petty crimes ang gipang-deport o usab sa administrasyon ni Biden kaniadto. Giisgutan usab ni Romualdez ang posibilidad nga magpabilin ang mga Pinoy ngadto sa US kung limpyo lamang ang ilang immigration history. Gidugang pa sa embahada nga mga Pinoy nga nagpuyo sa Amerika sulod sa kapin 5 ka tuig ang pagtrabaho o pagbayad og buwis adunay mas taas nga kahigayunan nga mahimong legal ang ilang pagpabilin. Ilabi na kung sila ang mosulod sa nasod nga adunay mga balidong mga work visa bisan kung kini expired na. Hinoon, gipasiug na sa embahada nga lahi ang kahimtang sa mga nagsingabot gamit ang tourist visa lamang. Ning baguhay, gilusad na sa US Department of Homeland Security ang usa ka ad campaign nga nag-awhag sa mga illegal nga mga imigrante nga voluntaryo na lamang mobiya ug likayan ang posibleng mass deportation. Bisan pa sa pagpadayon sa pagsumpo sa imigrasyon, gipasalig usab sa embahada pinaagi kang Romualdez nga magpabiling lig-on ang relasyon tali sa Pilipinas ug Estados Unidos ubos sa ikaduhang termino ni US President Donald Trump. Iyang gipasalig nga walay dakong kausaban sa ilang relasyon. Sa laing bahin, ang Department of Foreign Affairs ug Department of Migrant Workers kung DNW ang nigahino sa pondo alang sa legal, financial ug medical nga tabang alang sa mga posibleng maapektuhang mga Pinoy. Samtang ang Department of Labor and Employment kun DOLE ay nagtanyag og suporta sa mga Filipino o mga Pinoy nga iuli pabalik sa Pilipinas. Dugang detalles sa Balitang Nasyonal. Dayag nga gisaway ni Department of National Defense kun DND Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang Partido Komunista sa China tungod sa padayong pagdaog-daog niini sa gagmayng mga nasod. Ang pamahayag ni Teodoro atol sa iyang pagbisita sa Wallace Air Station sa San Fernando City, La Union. Matod ni Teodoro, dayaga nga gibaliwala sa China ang mga international nga balaod samtang padayon nga giharas ang mga gagmay nga mga nasod sama na lamang sa Pilipinas. Diin ang ilang expansionism o pinugos nga pagpalapad sa ilang teritoryo lakip ang pagbaliwala usab sa kaluwasan sa mga barko
barko sa West Philippine Sea. Buka sa tibuok kalibutan og giobserbahan sa matag nasod nga sakop sa Asia Pacific region. Kanatong isaway sa DND Secretary ang bag-ong makuyaw nga mga maniobra sa Chinese air assets sa baho di masinlok batok sa mga otoridad sa Bureau of Fisheries and Aquatics Resources. Matod ni Teodoro, kinahanglan nga palig-on pa sa Pilipinas ang ilang pakigalyansa sa ubang kanasura na aron mahunong na ang padayon nga pagpanghasi sa Chinese Communist Party. Gihimakak sa Malacañang ang pasangil ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga gikawat ug gibaligyan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang reserbang mga bulawan sa nasod. Sa press briefing sa Malacañang, gipasiugda ni Presidential Communications Office Undersecretary ug Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga ang Bangko Sentral ng Pilipinas mo'y bugtong guardian o administrator sa gold reserve sa Pilipinas. Ug ang presidente wala gayoy pagpanghilabot niini. Matod pa sa naisgutan nga daw walay may tambag kang kanhi Pangulong Duterte nga ang pagbaligya sa gold reserves aron nga matubag ang mga kinahanglanon sa pagbaylo sa Pilipinas maoy usa lamang kini ka regular nga kalihukan sa BSP. Base sa pamahayag sa BSP, kabahin sa ilang mandato, ang mga dili paghupot o daghang mga bulawan mao nga dunay kahigayunan nga ibaligya kini kung taas usab ang presyo niini. Matod sa opisyal, sa pagkatinuod sa tuig 2024, ang Gross International Reserve kung na GIR sa Pilipinas muigo sa 106.3 billion US dollar. Gikan kini sa 103.8 billion US dollar sa 2023. Gani hangtod sa Oktubre, niadtong nakalabayng tuig, wala motubag ang kanhi presidente sa maong aligasyon. Mao nga wala siya kasabot matud pa nganong magasigi og hisgot ang naisgotang kanhi pangulo. Nagtuo si Yusek Castro nga sa maong mga pahayag laing komedya lamang kini o campaign promise sa kanhi pangulo. Gipasalig pa ni Castro nga dili tugutan sa gobyerno ang naisgotang mga pamahayag nga magpadayon sa paggatap o mga bagak nga mga impormasyon. O seryoson matud pa sa Malacañang ang maong mga pamahayag aron nga mahibaluan sa publiko kung unsay sakto og mga tinuod nga impormasyon. 23 minutos na kalabay sa isa buntag detalye kita sa mga balitang international. Gikumpirma sa Holy See Press Office nga ang ika-10 kaadlaw nga pagpabilin ni Pope Francis sa Gemelli Hospital sa Roma, diin siya ang nagpatambal alang usab sa iyang double pneumonia. Maayo na matud pa ang dagan sa naiskutang Santo Papa, ang dagan sa iyang kahimtang sa panglawas. Matud niini nga nagmalinawon ang kagabion na diin makatulog na og makapahulay ang Santo Papa. Ingon man nga nakadawat na usab og kining lain pang dugo ang Santo Papa aron nga madugangan ang iya usab nga hemoglobin level. Dugang pa sa Holy See nga ang thrombocytopenia ang nagpabilin nga ligon. Bisan pa man nga ang pipila nga mga blood test niini ang mild renal insufficiency ang mao'y resulta nga sa pagkakaron ang nakontrola na. Og nagpadayon usab ang high flow oxygen therapy pinaagi sa nasal cannulas. Nasairan usab ni salmot sa belabayng adlaw si Pope Francis sa misa nga gipaygayon sa iyang apartment sa Gemelli Hospital uban ang iyang mga doktor ug nurse nga nagatiman sa naisgotang Santo Papa. Mipahawa na sa iyang pwesto si New Zealand Commerce Minister Andrew Bailey. Kini human ang gilaparo niini ang usa niini sa iyahang staff member. Gipahayag pa niini nga nahisubok kini sa panghitabo ug nadala lamang kini sa grabing argumento. Bisan pa man ang mikanaog na kini sa pwesto, magpabilin pagihapon ang naisgutan nga miyembro sa parlamento. Kung kainumduman nga niadtong bulan sa Oktubre, gibatikos ang naisgutang New Zealand Commerce Minister gumikan na sa pagdaog-daog niini sa usa ka mag-uuma. Samtang gisaligan sa daghang mga supporters ang pahisubo human usab sa halos tunga ka tuig na dihang napatay sa lapad nga Israeli airstrike sa Beirut, Lebanon ang Hezbollah leader nga si Hassan Nasrallah. Kinidungan sa paghatod kang Nasrallah sa lubnganan niini.
Dungan ang daghan nga mga nakikiusa sa kining labing dako nga stadium sa Beirut o gisugdan pa kini sa mga paghinumdum o guban pang mga kalihukan sa nisgutang lugar. Kining sinasrala ang sekretong gilubong sa usa ka pribadong sementeryo human usab nga napatay kini gikan sa pagpangatake sa Israeli Defense Forces. 25 minutos na nakalabay sa isa buntag detalye kita sa mga balita o din sa balitang espesyal. Dili kuto, pasintabi sa mga agakaon ha, kundili 19 ka mga cocaine nga mga kapsula ang nakitaan sa mga otoridad dinhi sa usa ka wig sa usab ka lalaki nga naharang sa airport dito sa Cartagena, Colombia. Sa gipagawas nga video sa mga kapulisan sa maong nasud, hinahinay nga giupawan ang maong lalaki. Gitastas ang suot nining wig ug inanay usab nga migimaw ang mga cocaine gikan sa ulo nini. Sigun pa sa Metropolitan Police sa maong lugar, padulong unta sa Amsterdam ang suspect nga Colombian. Dihang naharang kini sa airport. Nakuha gikan sa lalaking 19 ka mga kapsula sa nasampit nga illegal nga droga. Diin, duha kini o dunay kini mga timbang nga mukapin sa 200 grams o gibala-balaang mukantidad kini og 10,000 euros. Kung itandi kini sa salapi sa Pilipinas, 600,000 pesos kung mulagpas sa tunga sa milyon ka pesos. Sa kasamtangan, anana sa kustodiya sa Attorney General Office ang mga suspect og nagatubang kini sa kasong trafficking, manufacturing, and possession of narcotics substances. Detalye na sa balitang negosyo. Gipasigarbo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang dili muminos sa 700 kadiwa store sa Tibuca, Pilipinas. Mingon si Marcos nga gawas sa giablihan nga job fair, muinstolar usab ang gobyerno sa dugang nga mga kadiwa store sa probinsya o gitarget ang 1,300 kadiwa store sa dili pa matapos ang iyang termino. Sulod sa mga tindahan, ang pinakabarato nga kinilo nga bugas gikan sa NFA, pinakabaratong mga utanon o prutas gikan sa mga mag-uuma nga gihatag sa subsidiyo usab sa gobyerno o guban pa nga bataka nga produkto. Unang gitin-aw sa Department of Social Welfare and Development nga dunay limitasyon sa gidaghanon sa kinilong bugas nga mapalit sa usa ka individual sa mata nga sa ingon pa sa mataga kadiwa stores. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 57 pesos and 80 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 45 centavos, Singaporean dollar 43 pesos and 36 centavos, Saudi Arabia rial 15 pesos and 44 centavos, samtang sa atong euro 60 pesos and 70 centavos. Sa tambalitang paog na sukusog, may atras ang kanhi world number 1 nga si Venus Williams sa pagdula niini sa BNP Paribas Open sa Indian Wells alas sa tennis. Gikumpirma sa direktor sa torneo nga si Tommy Haas ang pag-atras ni Williams. Ang pahibalo na itabo human gianunsyo usab ni Williams sa usa ka podcast nga dili na kini modula pa. Gipasabot sa 44 anyos nga tennis star nga bubiyahe siya sa gawas sa nasod, busa dili na kini makadula. Kiniunta ang iyang unang pagpakita human sa iyang unang hugna nga kapildihan kaniadto sa 2024 Miami Open. Sa showbiz balita, may depensa ang American singer nga si John Legend sa paghimo niini og concert sa Rwanda. Gibatikos ang naisgutan gumikan kay ang Rwanda ang nalambigit sa pakig-away niini sa silingang nasud nga mao ang Democratic Republic of Congo. Gipahig-usab sa naisgutan nga dili insakto nga silutan ang mga tao sa Rwanda gumikan kay ang nalambigit sa pagpangatake sa Congo mao ang mga militanteng grupo. Kay nung dumaan nga gisuportahan usab sa Rwanda ang M23 rebels nga mao ang mikontrola sa dakong bahin sa syudad sa Congo. Mga kabombo, makatong pagkatod kaninyo sa Bomba News and Views Morning Edition. Adlaw kita karon nga Miyerkules, petsa 26 na sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Sama ko sa pabalikan ta lamang ang atong mga headlines. Sa top story, Office of the Vice President gipasidunggan ang mga veterano sa World War II. Sa balitang lokal, Councilor Alaga nagpaklaro nga walay vote buying nga nahitabo. Balitang national gikaingong convoy ni PNP Chief Marbil nababagan sa mga traffic enforcer. Sa balitang international, Pope Francis anana sa maayo ang
nahimtang sa iya nga pagpatambal sumala sa Holy See Press Office. Sa balitang nga special, 19 ka mga cocaine capsules nga gitago sa gisot nga wig sa kalalaki. Sikop sa mga otoridad. Sa balitang negosyo, 1,300 kadiwa stores. Target nga matukod sa nasod ay pamahumanang termino ni PBBM. Sa sports news, kanhi world number 1 sa tennis nga si Venus Williams may atras sa pagdula nini sa BNP Paribas Open sa Indian Wells. Sa showbiz balita, American singer nga si John Legend may depensa sa iya nga kaugalingon labot sa iyang gipagayong concert sa Rwanda. Mga kabombo, kami ang inyong nahimong mga tigbalita. Kini si Bombo Prince Pandilenga. Kiniusab si Bombo Levi De Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!